Hi guys! Welcome to my channel, Mama Dels Vlog. Kumusta na mo guys? Guys, kumusta ng tanan yung mga kauban ako? Kumusta? Maayong udto. Pagi ako yok ha. Ana sa akong Yuki ha. Yuki. Mag-video ko sa mga bulak nila ni. Kani Mami nga buwak mao ni akong naidaghan saha guys mangayo ko ani ang mga saha sa iyang mga buwak may manok nya diri guys nasiyay kuan avocado dako na iyang avocado na daghan ako siya ang mga buwak diri ipambalhin niya yan diri ang yan na pong mga buwak guys ipang-arrange i-arrange na niya na idaghan siya mga pandiri bamboo tree na lami iyang buwak guys kay gipamutangan og net nang dili kayo siya mobati og init nya diri ta guys atong tan-awon ang bago ay bago guys na among mga tanom diri kato na namin mga prutas na bago na mo guys wala na udlot kay dili naman ronting udlot ang kusog ani mga udlot guys mga Mayo, Marso mao ni iyang ako na kaayo ang bago diri na tagsarang paan mao ni balay sa akong manghod na may mga kakahuyan lami di kaayo ang adlaw ang panahon ron guys linaw kaayo awa ang langit linaw ako na kayo mga kahoy na mo diri guys nang amo namang gipanggamit ni Boy og uban ani sa iyang balay ako may mga saging dito na kami dako na ang avocado nila ni na siya dako ang avocado ako daghang lang ng avocado ato guys wala pa na ako ma-transfer ako pang gahon-hon pa ko kasan ako ibalhin siguro ato sa akong bahin nga yuta ini yung mga buwak pag uso dun sa buwak guys kinadaghanan dun dire na puta sa ubos niyan agya po siya mga buwak dire nakay dako na siya milyon na guys kasi mga milyon na padere yung mga buwak so
Gabunan na sa net. Lami diri guys punan kay bugnaw. Bugnaw kayo. Meron ko biyabas guys. Oh, wala pa na yung bunga na hurot. Bunga daghan kayo bunga karong pagbunga ha guys. Hurot na kadili naman ting biyabas ron. Ni among lugar diri sa bukid. Daghan sila manok guys. Ang laba ko ron guys dire. Kasi lag tubig oh. Ilang tubig dire guys. Oh, kusog mo agas. Pagasan Agas ay lang tubig. Drilling ang tubig nila dire guys. Kasi sila mga milyon na guys. Awali na ka ng cardboard dagko na. Snake plant. See you next vlog. Bye-bye. Bye-bye.